Pag-ampo alang sa kaluwasan. Kung ikaw motuo sa gahom sa pag-ampo, kini nga pag-ampo para kanino. Ug i-share usab kini sa uban nga nanginahanglan niini. Among langitnong Amahan, amo kang gipasalamatan sa imong pagpadala sa imong bugtong anak nga aron kami nga nagtuo sa imong bugtong anak makabaton og kinabuhing walay katapusan. Salamat sa gihimo sa imong bugtong anak nga diin nag-antos ug namatay para sa among mga sala ug para kanamo nga aron kami makabaton og kaluwasan. Ako nag-ampo alang sa matag usa, labi na sa mga naglantaw niini karon, nga ikaw nagahatag og paglaom sa matag usa, labi na kanila nga wala makadawat sa imong kaluwasan. Ako nag-ampo nga sila makadawat niini pinaagi sa pagtuo sa imong bugtong anak. Ako nag-ampo nga ikaw magahi